Yung ano ba? Doon pa yan eh. Lumikot kami ni God. Doon pa, hindi ba doon sa ano doon? Driver pala siya dyan, may. Ma, ikaw ya. Driver pala siya dyan ng bus eh. Nakausap mo ba yan? Yan na, please. Ang pamilya alam sa fast recovery of people ng Ayuan Angeles, South Sudan. Kita pasalamat sa ika-73 years birthday ni Philip for fast recovery of children from illness. Pamilya alam sa proteksyon. Yung sinakyan natin yun, siya yung driver dun may. Liberation of Kaya yung pagkatanggi sa ano. Oo. Hindi mo. Mag-ampo kita. O Dios nga makagagahom, pinaagi sa tinuig nga pagbansay sa mga bulahaton sa Kwaresma, itugod nga makasabot kami sa kahulugan sa kamatayon o pagkabanhaw ni Kristo, ug tudloy kami sa paghubad niini sa among kinabuhi. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari man kanimo sa Espiritu Santo, Dios, hangtod sa kahangturan. Amen. Palihog panlingkod, ug atong paminaw ang santos nga mga pagbasa. Giluwas sa Dios ang usa ka migranteng katawhan gikan sa pangdaog-daog o kaulipnan. Ang unang pagbasa. Ginudlo gikan sa basahon sa Deuteronomio. Si Moises miingon ngadto sa katawhan. Unya kuhaon sa pare ang basket nga gisudlan sa unang abot ug gibutang niya kini atubangan sa halaran sa Ginoo. O kini maoy inyong isulti atubangan sa Ginoo. Ang akong katigulangan taga-Aramea ug naglaag-laag siya. Miadto siya sa Ehipto ug mipuyod didto sa diutay pa ang iyang katawhan. Ug didto misanay siya og nahimong ganghanan. Gidaog-daog kami pag-ayo sa mga Ehiptohanon ug ipakawlawan nila. Ila kaming giulipon. Nagpakitabang kami sa Ginoo, ang Dios sa among katigulangan, ug gidungog niya ang among mga pag-ampo, ug nakita niya ang pagdaog-daog ug pagpakaulaw kanamo. Gikuha kami sa Ginoo, ginamit ang iyang gahom ug makalilisang ang mga buhat, mga ilhanan ug mga milagro. Ug gidala kami niya niining dapita ug gihatag kanamo kining tabunok nga yuta.
Busa gidala ko kining unang abot nga gihatag mo kanako o Ginoo. Unya ibutang kini atubangan sa Ginoo ug simbaha siya. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ubani ako, Ginoo, kun anaa ako sa kalisod. Ubani ako Ginoo kun anaa ako sa kalisod. Ikaw nga nagapuyo diha sa salipdanan sa labing hataas, nga naa diha sa lantong sa makagagahom. Ingna ang Ginoo. Ikaw ang akong dalampanan ug ang akong kuta, ang akong Dios nga akong gisaligan. Ubani ako Ginoo kun anaa ako sa kalisod. Walay dautan nga budangat kanimo. Ni may kabulanan nga moduol sa imong purianan. Kay iyang gisoko ang iyong mga anghel bahin kanimo. Nga ila ikaw nga bantayan diha sa tanan nimong mga dalan. Ubani ako Ginoo kun anaa ako sa kalisod. Tungod kay midangop siya kanako, luwason ko siya. Ibutang ko siya sa kahitasan, kinagailaman siya sa akong ngalan. Nusangpit siya kanako, ug tubagon ko siya. Maana ako uban kaniya, diha sa kalisdanan. Luwason ko siya, ug ako siyang himayaon. Ubani ako Ginoo kun anaa ako sa kalisod. Ang Dios maoy Ginoo sa tanan ug magluwas kanila nga mosangpit sa iyang ngalan. Ang ikaduhang pagbasa. Kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Roma. Ang giingon mao, duol kaninyo ang mensahe sa Dios. Anaa sa inyong ngabil ug sa inyong kasing-kasing. Sa ato pa, ang mensahe sa pagtuo nga among giwali. Maluwas ka kung ipahayag mo nga si Jesus mao ang Ginoo. Ug sa kinasing-kasing motuo ka nga gibanhaw siya sa Dios. Kay mituo man kita sa kinasing-kasing gayon, gimatarong kita sa Dios. Ug naluwas kita kay gipahayag man nato kini. Kay ang kasulatan nag-ingon, ang nagtuo kaniya dili gayud magmahay. Alang kini sa tanan. Sanglit wala may kalainan sa mga Hudiyo ug sa dili Hudiyo. Ang Dios maoray Ginoo sa tanan. Ug manalangin sa tanan nga magsangpit kaniya. Sumala sa giingon sa kasulatan. Ang tanan nga magsangpit sa ngalan sa Ginoo maluwas. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ang tao dili mabuhi sa pan lamang, kundili sa tanang mga pulong nga nagagikan sa baba sa Dios. Palihog manindog kita alang sa pagbalakan sa santos nga ebanghelyo.